Midagsa ang daghang lamitenyo sa gidalit nga libreng serbisyo nga nasugdan ni adtong tuig 2013 sa gipatay nga kanhing mayor nga si Rosita Furigay. Gitawag kini og Reaching Out Serving Everyone kun Rose og kagahapon Setyembre 21, 2022. Ang mga residente sa barangay Limuok ang nakabinipisyo. Ang bana sa namatay nga kasamtangang mayor sa Lamitan City, Basilan nga si Mayor Uric Furigay ang nanguna sa outreach program nga usa ka multi-sectoral convergence na ay serbisyong medikal, dental, social ug agricultural para sa katawhan. Nanghatag sab si Mayor Uric og bugas, tsinelas ug naay feeding program, free legal consultation, free eyeglasses, wheelchair para sa mga piling person with disability. Atol sa programa, gipadayag ni Mayor Furigay nga pamutangan niya og mga solar street lights ang luko 45 ka mga barangay nga sakop sa Lamitan City. Nagpasalamat ang katawhan sa Lamitan kay bisan og wala na si Mayor Rosita Furigay, gipadayon gihapon sa bana niini ang nasugdan nga programa nga makabenipisyo ang mga nag-os nga pamilya. Nagmalampuson ang programa tungod usab sa tabang sa kapulisan sa Lamitan, sundalo, Bureau of Fire Protection, barangay officials, Nagdilaab Foundation, MBHTA Lamitan Division, pribadong sektor ug LGU. Grace Alcunawa, Newsline Philippines, Province of Basilan. Stay safe